Police Report. Police Report. Dagang salamat sa mga balik natin hipo sa Carcar City Police Station na driver sa motorsiklo patay humang kinigisungag ang kasugat dining tulisman nga may sakay nga managuyab nga Korean nationals. Nahitabo ang insidente sa alas 4 tagna sa kagangadlaon Marso 3, 2016 dito sa nasudundalan sa barangay Perelos, Dagbes, Carcar, habagatang bahayin sa probinsya Sugbo. Ang namatay gilang si James RR Nakwa Villala. 20 anyos nga taga Sitio Dam, Barangay Poblacion 1, Dagbes, Carcar. Ang driver sa van nga gisugat ni Villala giila nga si Mitchell, 37 anyos, o bulabyo dito sa Barangay Napo. So nagbayan sa Carcar lang gihapon si Mitchell ang driver sa tourist van sa kaydini ang managuyab nga Korean nationals nga sila si Park og Kim, polos 27 anyos nga taga Mukjamhungang Ro, Sheng Si, Republic of Korea. Nasiran niya kining duha ka mga Korean nationals gikan sa Mactan Cebu International Airport sa Dagbes Lapu-Lapu payon unta kini sa lungsod sa Oslo apan pagabot na dinha sa barangay Perelos nalambigi sa disgrasya ang van human gisugag sa motor nga giminahon ni Villala. Ang driver sa van og ang duha ka mga pasero nga Korean nationals nakaangkon kini og gagmay pangos og bunog silang kalawasan. Ang driver sa motor patay diha dayon subay sa nasiran nga kasiran kining si Villala ang misuhay unta sa pag-overtake sa usa ka laing sa kinanapan sa pagdahom o pagdahom nga doon na kasugat ni mao kining maong turisman gituhang gikanag-inom ang kining mga biktima nga nagmaneho sa motor apan wa mahiwalan nga ang iyang direksyon kung asa kini paingon. Nasuta usab nga ang motor nga gamit sa namatay dili iya og gidulahang gihulaman sa iyang barkada. Ang igsuon sa namatay nga si Really nga eksklusibo ng hanabi sa XFM Cebu 88.3 Dakurat human mahibaw sa hitabo siya igsuon unin ni katapos sa gitan ang iyang igsuon nga si RR kagahapon sa hapon nagdrive pa kini og laing motor nga iya sa hinulman mga pagkabalo nila siya na dangat sa igsuon nahibalan nga wa nailain o nganong namilaing motor iyang gimaneho gingong wa sila mahibalan o mahibaw kung kinsa ang kuyog sa kainom sa ilang igsuon gani nagugang sila sa maong paghitabo kay patay na ang ilang igsuon. Report sa Carcar PNP katropa magkilimot gihapon sa mga plasyon na sa Santor Herbal Oil makatabang kini labi na katulad na yung mga panahon sa lawas ihaplas lang ang Santor Herbal Oil hinimo sa Yas Holy Cooperative Papalis sa butika sa lugar. Ano sa kiyosang Pilipino para sa Pilipinas sa katropa Banjit Alisik XFM News. XFM Report.